Ay, itugan ang imong relihiyon para na ako'y idea unsa ano pagtubag imong putan. Mayong gabi sa tanan no. Kanang iyang pangutana mga igsoon ako at dugay ko nagatuyok ang tagbilaran no niya. Ang makatulik depender kay ilang pura bro. Salamat kayo. No gamay lang akong pangutana sa imo Brad nga. Saingan mo ba? Paila sa. Brother John Torello. Taga-tip-tip ko. Na ako karon sa Wanes. Pentecostal. So salamat sa Ginoo no nga imo pangutana ganiha nga asa mabasa sa Biblia nga ang pastor nagubra og gisogo nga magkubra og ikapulo. Udawat Kung 10%. ako ang pangutan-on ana, asa mo pud mabasa nimo sa Biblia nga naa kay mabasa diha nga ang pastor nangubra og ikapulo? Di naman basahon kay tinuo bagay nangubra mo ikapulo. That is fallacy of anachronism. Tagay ko Paminaw sa tubag. nangubra og ikapulo. Di ka na kailangang basahon kay in reality nangubra ka sa ikapulo. Nahuman naman ang Bible 9880. Ipabasa din mo. Realidad ba? Realidad Fallacy ba? of anachronism. Ayaw pangutan ang usa ka buta nga nahuman ang Biblia pagsulat. Ayaw ing mga asa man mabasa nga si Kristo ang mga apostol nag-inom og tanduay. Kaya ang tanduay nagsugod 1854. So ang imong pangutana fallacy of anachronism. Wala mahaom. Wala mahaom sa panahon. Pero in reality, ang pastor na ulit na ikapulo. Nangubra, eh. Basa na ko din kadaghan. Pastor ninyo. Baptist. Baptist. Nagsugo kasi kubra ba nila? Yes. Kubra, eh. Oh, tampong karon sa di kana pwede debate sa PBC. Ano na? FBCB. FBC Baptist. I-prove na ko nga ang mga Seventh Adventist nangawat sa ikapulo. Nga naman nangopra man sa authority. Magdala kog dokumento. Ugma. Sa Biblia, ang Ba- pastor mo tuo ba ka nga alagad sa Dios? Pastor nga mobulig sa simbahan nga gitukod ni Kristo. Dili pastor nga magsupak-supak sa tinukod ni Kristo. Kaya na may duha ka pastor. Basahon naton Efeso unsa ning pastoran ning giingon dinhi. So pakiro sa simbahan ni Kristo o motabang sa simbahan sa Ginoo. Ato na ning basahon. Dili kay pastor dayon nga. Ang akong pangutana, Asa bro? Tubagon sa nako bro. Efeso kapitulo 4 versikulo 11. So may giingon din. Ang gasa niya moong ang uban iyang gihimong mga apostoles, ang uban mga propita, ang uban mga pigsangya sa may balita, ang uban mga pastor, ug ang uban matutudlo. Gihimo niya kini aron sa pag-andam sa tibuok katawhan sa Dios, sa Kristohanong pag-alagad aron motubo ang lawas ni Kristo. O sa may lawas ni Kristo, Efeso 11:18, Christ is the head of His body, the church. Kining pastor dinhi, gigasa ni sa Ginoo nga motabang sa simbahan nga gitukod dito. Dili mga take sa simbahan. ang ingon sa Bible, wala mo ingon nga kanang mga taki sa simbahan. Ang giingon lang diha nga mga pastor, mga evangelist, mga magtutudlo ug mga propita. Walay pare diha. Basta klaro lang yung kanako. Diha. Ngano kay mga kaparian sa unang panahon nagpakasala. Kung makita na ito na diha, dagan itong mabasa sa bersikulo sa Biblia, nga mga pare, naghugaw-hugaw sa ilang pagkapare. May problema ko ng pare makasala, ang pastor makasala man po. Daghan mga pastor nga mga rapist. Daghan nga mga pastor nga drug addict. Unsay kalahian sa pastor o pare? Paminaw bro, aron masayod ka. May problema na. Kay ang tanan mga tao makasala, pastor o pare. Unsa may giingon? Malakyas 3:3, hinloan niya ang mga pari sama sa pagpupli sa plata o pulawan. Uy, gihinluan yan. Halad sila sa Ginoo sa husto mga halad. Ay, gihinluan Sa yan. halad ang mga pare, hinluan ang pastor. Mabasa nga, hinluan sa Ginoo. Surod nga, bersikulo. Sa daan, may tabayo mo Salmo, kung sa pamigigon din
Salmo 132, 9, suluban sa pagkamatarong ang imo mga pare. Why problema kung ang pare makasala, kay makasala po ng pastor. Pero ang Ginoo naghatag og garantiya nga iyang hinluan ang mga pare paghalad iyang suluban sa sapot sa pagkamatarong. Ang pangutana, ang pastor makasala man. Asa mabasa nga ang mga pastor hinluan sa Ginoo kung makasala sila magwali sila. Why mabasa, oy? Why mabasa? Mo lagi. Ang atong bersikulo, asa na lagi tong ingon nimo ay kapulo. Asa lagi tong pastor ba? Asa to nga pastor? Wala. O palapakan na to nga wala. Sunod. Sino pautan? Ganiha mga igsoon, nakadungog ko sa iyang nga gisulti nga ang Matthew 6:33 unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug ang iyang pagkamatarong. Siyempre, Oh, nya matud pa sa Ginoo ug ang tanang mga butang igadugang radya kaninyo. idugang basta na tinod So simbahan. ang buti pasabot ana, ang akong pangutana, anang bersikulo gingharian ba sa mga pari ang gibutang diha? Matthew 6:33. Tubag. Ang Biblia dili kay usa ra ka bersikulo. Ato ipalamahin niya. Ang Biblia dili usa ra ka bersikulo. Unsa man ang giharian sa mga pare? Tubag. Gingharian sa Dios. Tubag. Paminaw sa tubag. Ayaw sapaw. Paminaw, paminaw. Tubag. Gipadayag 5 Jes. Gihimo mo silang gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa atong Dios o maghari sa kalibutan. Gingharian sa Dios. Gipadayag uno sa ato pag inidublahan. Gihimo kita niya kinsa nag-ingon sa San Juan. Kita, Jud. Apostol, kita apil siya. Evangelista pa yun. Gihimo kita niya nga usa ka gingharian sa mga pari aron mag-alagad sa Dios o amahan iya ni Kristo ang dungog ang gahom ang himaya. Amen. Sa ato pa ang gingharian sa Dios, gingharian sa mga pare. Amen. Huwag mabasa nga ang gingharian sa Dios, gingharian sa mga pastor. Wa ato zero. Ano man mabasa nga ang gingharian sa Dios, gingharian sa mga pastor. Zero. Ubalhin ko na sa Banes. Zero man. So, wa gihapon nimo kuan ang mga pangutana no kay gagama mo pug kag imong istorya. Gagama ka no. Ang ingon diha Matthew 6:33, unaha pagpangita ang gingharian sa Dios. Unsa man din ang gingharian sa Dios? Gingharian sa mga pare. Pagkamatarong. Ang Roma 14:17 basaha. Unsa daw gingharian sa Dios? Pagkamatarong kuno. Ato do basahon. Nag-ingon ba diha nga ang gingharian sa pagkamatarong? Pangitaan. 6:33 basahon na. Pangitaan. Kumawa na imong giingon. Sakto ba na? Sipiat gator. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios o ang iyang pagkamatarong. Matarong lagi. Unahon nimo ang gingharian. Unsa asa magharian sa Dios? Gipadayag 5 Jes ang gingharian sa Dios, Nas mga pare. gingharian sa mga pare. Kung makit-an na nimo ang gingharian sa Dios, diha ka magtinarong. Kunay buti pasabot. Tarong sa Kristo pare man Oy dili. Dagway sa Dios. Nangingon niya Ginoo nga, unaha pagpangita ang pagkamatarong, iulahi ang gingharian sa Dios. Tarong. Imo mang girambol. Maliko na ko ha. Wa masabti. Wa masabti, Brad Paul. Oh. Mateo 6:33. Unaha pagpangita ang gingharian sa Dios o ang iyang pagkamatarong. Wala magingon, unaha ang pagkamatarong, iulahi ang gingharian sa unaha ang gingharian sa Dios. Sa to baway tarong katoliko. Gipadayag paminaw makalimutan na. 5 Jes ang gingharian sa Dios, gingharian sa sakto ni dili. Kinahang gibasa. 5 Jes og 1 sa isa sakto ni dili, sayop ni dili. Basahan ako. Wa di sa naminaw. Lahi ako nga. Ay na. 5 Jes sa Ay na tinod. gipadayag. Ay na tinod. Gihimo mo silang gingharian sa mga pare aron mag-alagad sa atong Dios o maghari sa kalibutan. Gipadayag 1:6. Gihimo kita niya matud sa duwa apostol. Gihimo kita niya nga usa kagingharian sa mga pare aron mag-alagad sa Dios ug amahan iya ni Kristo ang dungog gahom sa walay katapusan. Pangutana mo ni uyon ka ba nga gingharian sa Dios, gingharian sa mga pare, sayop ba ni o husto? Para niya, Brad Paul. Insakto na siya imong isulti. Sige, pakpakin ninyo. Pero naalang ko gamay nga komentaryo adang imuhang iingon. Para nimo Ang tanan sa gingharian sa Dios, gingharian sa mga pari kay mo man ang imong pagsabot.
Sa Matthew 6:33. Sa pinadayak naman na siya. Ang Dios mismo nag-ingon nga unaha pagpangita ang gingharian sa Dios ug iyang pagkamatarong. Kinsay kaduma lagi? Ha? Kinsay kaduma sa gingharian? Mangutana ko. Wa kasabot na. Insakto ba ang simbahan Katoliko sa iyang mga pagpanudlo? Okay. Tanawa ko ninyo ang kalibutan karon. Brother Paul, Tanawa ko ninyo ang teras sa mga katawhan ang karon. gingharian ni Kristo sama sa usa ka balik Ha? o sama kay? What is your personal intentions, comrade? Ang gingharian sa Diyos bro para makasabot ka. Nagtuusag matarong Mateo Kapitulo 13. Bale. Lagi. Pagtuon ang gingharian sa wala makahasala. Kung bakit Atong ka- basahon. Mateo Kapitulo 13:47. Kauban nila ito radyo sa Ang gingharian sa Dios sama sa usa ka baling. dugay na. Nagitaktak dito sa dagat, nakuha sa tanang matang sa isda. Ini kapuno na niini, birahon kini sa mananagat. Ngadto sa baybayon, maglingkod sila aron pagpili sa isda. Ang mga maayong isda, isulod nila sa ilang sulanan. O ang walay pulos, ilang isalibay. Mauusab kini ang mahitabo sa katabusan sa kalibutan. Muanhi ang anghel o ila iniya ang mga dautan gikan sa maayo. Tanawa ra dili Ang kita ron. gingharian sa Dios sama daw sa baling. Mao, amen. Ang baling dili mamili kung kinsang isda mo sulod. Ha. Mao nga ang simbahan Katoliko kompleto. Nay Katoliko na isda nga buutan, napoy isda nga butete. Nay Katoliko nga isda nga maayo, napoy Katolikong butete. Does that mean nga ang gingharian sa walay makasasala? Na ay makasasala. Kaya nga naman, ang tanan makasala man. Kami, ako makasala ko. Ikaw makasala ko ka. Kitang tanan na makasala. Pero, si Kristo, matod sa akong gibasa, may problema na ang pare makasala. Eh, hiluan lagi sa Ginoo. Ang problema din kung pastor makasala, na abay karantiya kung hiluan. Mo na. Basically, paabot na ako unaan man na. Isa pang maligo, wa? Biblia mo ba kay inyo hang manang. Oy, kinsa may tagiya sa Biblia? Naa day Biblia ang wanes. Without the Catholic Church, there is no Bible. King James, Kaya ang Katoliko ang nag-asimbol sa Bible. The Bible did not drop down from heaven ready-made, nor it was handed down from the hands of God through His angels landed to the hands of the Pastor Juanes and the Baptist. Ang Biblia gi-asimbol mo na gitawag Bible. By means to. Bol means asimbol. Buti ba sabot ang Old Inyo gi-asimbol na? Kinsay nag-asimbol? Ang simbahan Katoliko. So without the Catholic Church, Ang King James dili na and yes ko ano. even Martin Luther admitted that we are compelled to concede to the Catholics that they have the Word of God and receive it from them, and that without them, we should have no knowledge of it at all. Amen. Walay, kung walang Katoliko, wala kitay kasayuran mahitungod sa Biblia. Kay ang wanis, way Biblia, igo rami palit sa bookstore, pag-asimbol sa Katoliko. Nagtuog ilang ng King James, Brother Paul. Brother Paul, nagtuog ilang ng King Sige, James. sige, mo transfer ng tagpangutana kay gagawin ko yung kagibahan ng istorya. So, na may pangutana kay ganihan, nag-ingon po ka nga, adi atong usang adlaw, nakadungog ko nga, si Apostol Pedro, pangulo ninyong pari. Ah, syempre. Asa man mabasa? Ang Pangulong Pare, Hebro 5:10, mo si Kristo. Si Apostol Pedro, kabahin lang sa gingharian sa mga pare, pero siya ang gihimo nga pangulo sa iglesia. Kay sa Mateo 16, suminguman si Kristo, Tois Petros et superham Petram edificabo ecclesia miam et forte infere non prevalebon adversus iam. Wa masabti, That Brother you Paul. are Peter upon this rock, I will build my church, and even the gates of hell shall not overcome against it. And I will give you the keys of the kingdom of heaven. Whatever you loose on earth will loose in heaven. Whatever you bind on earth will be bound in heaven. Kanang paghatag og susi, ang meaning ana Isaiah 22:22, hatagag susi mahimong pangulo ug amahan.
Mao nang Pedro nahimong amahan. Nahimo sa amahan sa doon na sa Yahweh. Kung sa meaning sa Yahweh, kuha ka Yahweh, di ka makasunod. I will give you the keys of the kingdom of heaven. Puti pasabot ang gitukod ni Kristo kasi manong simbahan nga makapahalangit nato. Ug wa na duplicate eh. Was oneness. Why duplicate? Was oneness. Naarabi na simbahan katoliko ng susi. Kay naa sa ato St. Peter ang salain tinuha ng ila St. Peter plan. So, Salamat kay Sir Tubag. Isakto, kurik. Kurik ayo nga igsoon. So, Bro, di ba katoliko mga sauna bro? Katoliko ko. Katoliko mo bro? Nagbata ko nga Katoliko, mga igsoon usa ko ka gitaris sa among kapilya. Wala na klaro nga istorya. Bro, ay kabala ka bro? Unya, sakto man to imong gi sulti dik kung supak adto. Si Pedro may gitagaan og Yahweh, siya pud ang gitagaan dito niya gitukod ang maong iglesia. Sa mangutana ko nimo, kay si Apostol Pedro mao man ang inyong pangulo nga papa, sumala sa inyong nga mabasa. Kung unsa man ang mga gipagpanudlo ni Apostol Pedro, gisunod ba ninyo? Kay siyempre og imong papa, imong hagyod nga labaw, ug unsay order, Sunod yun. musunod yun mo. Sunod So, bitaw eh. salamat sa Ginoo. Di ko gusto nga magtubag mo o wala mo magsunod. Sunod So, yun. mangutana ko nimo, Prodigal son Karon, na yung uban. Prodigal son. si Apostol Pedro, the day of Pentecost, nabasam gina nato no. Si Apostol Pedro mao ang nagwali anang dapita. Unang nagwali. Nilibok mao na si ang unang iglesia pagkatukod sa iglesia mga igsoon ang the day of Pentecost. Oh, pero dili Pentecostal. Dili Pentecostal ha. Amen, amen. Gibutan nga na para maristro ta sa sect ba? Bisa para ko sa inyo. Hoy, wa maristro mo oy. Pati din na. Ha? Maristro. Sige. Kinahanglan pasakop ko sa gobyerno. Si Jatay. So Taysa, nangutan ako. So kay murag naghinamilaw na siyang mutubag sa akong pangutana ba? Oh, dili tayo kay. Unya, wala ko'y supak ana. Nga naa ni Pedro ang Yahweh. Naa niya authority. Kung kinsa niyang hubaran din niya sa yuta, hubaran po dito sa langit. Salamat sa Ginoo. So, ang akong pangutana, kung unsa ang order ni Apostol Pedro the day of Pentecost, Oh, gihimo ba po na ninyo? bunyag na po, Kaya pag bunyag. ingon niya diha sa Buhat dos sa Acts Yesu. 38, ha? Makita na to na diha, nga ning ingon ang mga katawhan, sa diha nga, gisakitan ang mga katawhan, kaya katong mga tao nga iyang gipangwalihan, Oh, repent and be baptized. nanakit ang ilang mga kasing-kasing ba? Oh, sakit ba? Magkabati las pulo, kay sila ang naglansang sa atong Ginoo. Amen. Sila ang nakakaon sa mga tinapay, o isda, mga igsoon, nga gipakaon nga to nila, o sila ra pud ang miunay Ritso. sa paglansang sa ilang Ginoo. Pangutana. So gisakitan sila. So mo ni ang pangutana. Karon sa panahon nga nangutana na ang mga katawhan ngadto sa mga tinun-an, mga igsoon unsa may among pagabuhaton? Ha? Unsa may gitubag ni Apostol Pedro? Maghinulsol ang matag usa kaninyo og managpabautismo sa pangalan ni Ginoong Hesukristo aron pasayloon ang inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Dios ng mga espiritu. Tubag, pangutana, gihimo ba na sa inyo? gihimo. Kaya among bunyag na ay ngalan ni Hesukristo. Wa man mag-ingon nga bunyagi lamang sa ngalan ni Hesus. Wa man ingon nga bunyagi lang sa ngalan ni Hesus. Ang among bunyag sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, so na Hesus gyapon, wa anak. Kaya may sugo ni Hesus sa Mateo. Wala, kay si Kristo dili man na sa Kristo, nagsugo man sa Kristo. Panlakaw ka mas tibok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, so na gyapon ang ngalan ni Hesus. Ninanawag. Ang isugo ni Hesus. Kay kini man kung imong giingon ro sa buhat 2:38, mao manggod ni ang bunyag ni Hesus. Karo ba? Ang bunyag ni Hesus mao nang sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Mo nang sa didakit kaya church history, ang mga early Christians namunyag yun sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kaya kung walay ngalan sa Amahan, ngalan lang ni Hesus ang inyong ibunyag, mo nang mahitabo. Asa bro, patupag sa kubo. Gipamina mo kasi mo tupag. Buhat Kapitulo 8, versikulo 16. Kay ang Espiritu Santo wala pa man makunsad bisan usa kanila, nabunyagan lamang sila
sa ngalan sa Ginoong Hesus. Unya gipandungan sila ni Pedro ni Juan o ang ilang makamot sa ilang makamot ngadto sa magtutuog nakadawat sila sa Espiritu Santo. Ang problema ng bunyag langgo sa ngalan lamang ni Hesus. Nagka-problema sila kaya makadawat sa Holy Spirit. Mo na amo kompleto dili kay sa ngalan lamang ni Hesus, sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Kay kung sa ngalan lamang ni Hesus nahitabo nga way Holy Spirit nga mikunsan. Mo nang sa Katoliko na Holy Spirit kay kompleto gud. Amahan, Anak, Espiritu Santo. Imo man bawasan nga sa ngalan ni Hesus. Ang sugo sa Ginoo sa ngalan man sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. So, mao na nga kung ngalan lamang ni Hesus, mao nang resulta why Holy Spirit. Sa ito pa ni supak mo sa Ginoo, ni Pedro. Wala Eh, gyud. wag mo na kumana ang sa ngalan ni Kristo. Wa mi mosupak sa Ginoo. Ang sugo sa Ginoo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Wa mi misupak sa Ginoo. Wa kon misupak ni San Pedro. Ngano man? Wa man mi San Pedro nga bunyagi sila sa ngalan lang gyud ni Hesus ra, way labot ang Amahan o Espiritu Santo. Man isip. Wa man si basahan nako. Kung nag-ingon ba din si Matthew 28:18. Di, basahan na ako itong kuhan. Imong bersikulo og nag-ingon ba dito nga bunyagan lang sa ngalan ni Hesus, way labot ang Amahan ug Espiritu Santo. Kung naa na sakto ka. Pentecostal gid ay. Unya niingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesus. Wa mag-ingon nga sa ngalan ni Hesus lamang. Wala mag-ingon kaklaro. Ang tagsa-tagsa kinahanglan maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Jesucristo aron mapasaylo ang inyong mga sala. Wala mo ingon nga ug madawat ang gas sa Espiritu. Wala mo ingon nga bunyagi sila sa ngalan lamang ni Hesus. Wala gyud. mo ingon nga sa ngalan way labot ang Amahan ug Anak, Espiritu Santo. Wala. Ang sugo ni Kristo klaro sa Mateo 28:19. Sabi ni Kristo, Kana sugo. tungod niini sa inyong pagpanlakaw himoa nga ako mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Wa mi mosupak sa sugo ni Kristo among gisunod. Buhat 2:38. Wa mo sa San Pedro nga bunyagi sila sa ngalan lamang ni Jesus. Wala mo ingon. Sa to pa, anong imo man inyo ipaapel ang Amahan ng Espiritu Santo, ang sugo ni Kristo. Amahan man Anak Espiritu Santo. Kunang gituman na mo ang sugo sa Ginoo. Asa may imong labas ang Ginoo si Pedro. Praise God, hallelujah Jesus. Salamat sa Ginoo no sa maong bersikulo Matthew 28:19. Kung sa giingon sa Ginoo apoy basa. Bro, balik na Katoliko bro kay. Nasakam ka sa Pentecostal. Tungod niini sa inyong pagpanglakaw himuha nga ang akong mga tinun-an ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan o bunyagi sila sa ngalan sa Amahan. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo o tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo o hinumdumi ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Ang pangutanan ako ninyo ani kinsa may gisugo ani? Ito ba? Ang gisugo ang 11 ka apostol kay wa man ni si Judas dire. Kay wa ko man napulihi si Matias sa Acts chapter 2. So ang presente dito 11 apostles. So mo to silang gisugo. Mo to silang gisugo. Ang gisugo nila dili kay bunyagi sa ngalan lamang ni Hesus. Tulo mo to. Ang isugo, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O mo na gisunod sa atong Ginoong Kristo. Kamo nilihay naman mo. Inyo naman kaltasan ng Amahan ng Espiritu Santo. Wa mo San Pedro nga bunyagi sila sa ngalan lamang ni Hesus. Balik ko na ko ito yung versikulo na abito lamang.
Brad Paul, lagi lang Brad Paul. Sana ko para maklaro ni. Brad Paul. Sa ngalan, Brad ni Oh, sana ka. Ang bersikulo. Brad Paul. Niingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo kinahanglan nga maghinulsol o magpabunyag sa ngalan ni Hesukristo. Wala maingon nga magpabunyag sa ngalan lamang ni Hesukristo. Wa masayop. Ewan mo tayong lamang. Kung naay lamang, sakto mo. Sakto mo kung naay lamang. Kung lamang lang, way Holy Spirit. Ito. Kung sa'yo mahitabo kung lamang, naay lamang, butag lamang. Kung sa'yo mahitabo, manang mahitabo ninyo kung way butag lamang. Kay ang Espiritu Santo wala man mo kunsad bisan o sa kanila nga naman nabunyagan lamang sila sa ngalan sa Ginoong Hesukristo. Sa ato pa kung imong butang lamang sa Hesukristo, why Holy Spirit? Mao na sila why Holy Spirit di sila. Ang ato naman Amahan, Anak ug Holy Spirit kumpleto man. Ano man nga nakuha ka naman ninyo. Pero bautismo ninyo na. Wala. Wa mi anang sa ngalan lamang ni Hesus. Ang amo sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o kamo misubak. Kay sumo ni Kristo. Imo gani gibasa. Bro, ayo na. Mangutana lang ko. Gamay lang, kurihi lang gamay no kay kita ani naghisgot ra maputa sa kamaturan sa pulong sa atong buhi nga Dios unya. Ang ako lang yung gusto nga kining maong bersikulo mao ni siya ang correct kay dihang dapita sa tigom nila ang the day of Pentecost diha si Apostol Mateo in town. Wa gyud mo baraw si Mateo ba? Pedro dili na mo ang gisugo dito sa Mateo 28:19. Authority. Nya kung naapay laing mga apostoles nga akong itugaan ninyo nga nagbautismo gyapon sa pangalan ni Hesus si Apostol Pablo. Wala siya sa sugo. Why lagi problema ng bautismo sa ngalan ni Hesus? Ang problema diha ko na ay lamang sama sa inyo nga way Amahan, way Holy Spirit. Ngano man kay kanang paglitok ni San Pedro dili man ang mga aktual nga pagrito sa bunyag. Pero pag aktual na kadto na ka Kristo. Nagwali pa man siya diha nga pabunyag mo sa bautismo ni Kristo. Sabi na sa bro. Kanang 12 de Losok nagwali pa na si San Pedro. Dili pa na aktual nga bunyag, dili pa na aktual nga pag-perform sa baptism. Dili na mao ha. Nagwali sa nga magpabunyag mo sa bunyag ni Hesukristo. O kung sa man ang bunyag ni Hesukristo, baliki ang Mateo 28:19. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Ayaw mo tangi nga sa ngalan lang ni Hesus sama sa gihimo sa Juanes. Wa man nabasa din nga sa ngalan lamang ni Hesus. Bunyagi sa ngala sa bunyag ni Hesukristo. O kung saan ang bunyag ni Hesukristo, Mateo 28:19. Bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Eh kung bukanan mo sa ngalan lang ni Kristo, why Holy Spirit? May problema lagi na. Kaya wa man ay lamang. 10:47. Makutana po ninyo na abay mga apostoles nga nagbautismo gaman anak. 47. Wala. Takay ko na po sa bersikulo nga nay Kining matawhanan, bro, pamina bro. Di ba na bersikulo bro? Kining matawhanan nakadawat sa Espiritu Santo. Ingon na kami nakadawat usap. Doon na ba kayo makapugong nga bunyagan sila pinagi sa tubig? Bersikulo 48. Busa misugo siya nga bunyagan sila sa ngalan ni Hesukristo. Walay mabasa, bunyagan lang lamang. ayaw na butang iglamang. Uy, Sa ngalan. sa ngalan, one is man mo. One is man mo. Sa ngalan sa One is man ang inyo. Sa ato pa, wala mamunyag gihapon sa ngalan lamang ni Hesus. Kundi sa bunyag na nga gisugo ni Kristo, mabalik na sa Mateo 28:19. Si Kristo man nagsugo. Si Kristo man nagsugo. Dili kita Asa man ang imong tumanon ang nagsugo ang mituman? ang nagtuman gid mo imong Ay dili, ang nagsugo. Nang sa ato bang inyo hinuon, mas ang inyo hinuon, inyong tuohan nyo si Pedro kaysa Ginoong Hesukristo. Alahin na siya bro. Sige no. Ato ukihan ang inyong mga argumento kay. Salamat kay bro. Ato ukihan na no nga mo ang inyong pagsabot ana. Pero bahin sa mga katawhan sa Ginoo nga napuno sa Espiritu Santo sumala sa Acts 2:38
Si Apostol Pedro in taon ana presko kayong Espiritu Santo sa iyahang ulo. Dili mahitabo nga masayop. Nagwali lagi pero imo tanawon ang 41 dunay 3,000 ka mga katawhan nga nidawat sa bautismo sa pangalan ni Ginoong Jesucristo. Pero mo sila kaila. Bro, para makasabot ka bro, kanang Acts 2:38 nagwali pa da San Pablo, San Pedro. Dili pa na mo aktual na pabunyag ha. Dili na mo ingo siya nga pabunyag mo sa bunyag ni Jesucristo. Dili na mo aktual na pag-perform sa baptism. Iya sang giinganyo ang mga tao pabunyag mo. Dili pa na sa aktual nga bunyag nga ang gigamit. Bunyagan ko kamo sa ngalan ni Jesucristo. Dili. Iya lang prescribe nga ang bunyag ninyong dawaton kanang bunyag ni Jesucristo. Kung saan ang bunyag ni Jesucristo, mubalik ka sa Mateo 28:19. Gihimo ba sa mga apostoles? Gihimo lagi na sa mga apostoles. Kay kanang Dios do dili pa na sa aktual na bunyag. O man nagisugo. Maghimo di kag imo ko galing nga nagisugo. Mo na. Dili ka mahuman ini bro, dili gid mo tumanon si Kristo, wa may katungod ni mo. Imo man ang rights. Basta ang amo tumanon namo ang Ginoo. Ang Ginoo miingon, bunyagi sila sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Lucas 24. Kanang Hesukristo naapil gihapon na sa among bunyag. Lucas kapilitan niya. 24:45. Ngato 47 sa sulat. Lucas 24. 24. 34. 45. Unya gipasabot niya sila sa kasulatan. Og miingon siya kanila, kini mao ang sulat sa mga nga ang Mesiyas kinahanglan nga mag-antos ug unya mabanhaw sa katulong adlaw. Kinahanglan isangyaw pinaagis ang iyang ngalan, ang mensahe may tungod sa paghinulsol ug sa pagpasaylo sa mga sala ngadto sa tanang mga nasod sugod sa Jerusalem. So may mabasa dili nga Ang ngalan ni Kristo, authority. kamo mga pumasak sa ining butanga. Ug ako mismo mo nagpadalangan ni kaninyo sa gisaad sa Amahan, mo Holy Spirit. O kompleto gihapon ay Amahan, na Holy Spirit, na Jesucristo tulo lagi gihapon. Apan kinahanglan maghulat kamo din sa siyudad. Hangtod kamo konsar kayo ang gahom gikan kutan tulo gihapon. Kay naamay Amahan, na po Holy Spirit, na po si Jesucristo. So ay gihapon mawa ang tulo. So na gihapon ang presensya sa Holy Trinity. Gamay lang ako bro. Kaning mo nga salamat kaya. Wa ka maglalis ani ha. Wa ka maglalis. So ako lang gid ani. Kaning niya sa panahon ni mga igsuon nga ang mga apostoles sa Ginoo nga nagpanglakaw sila, pagsugo dito sa Mateo 28:19, wala intang sila magbuhat. Oy. Pag abot sa Mateo 28:19, hangtod na sa Marcos, ang sunod niya kay Marcos man. Wa gyapon sila nagbuhat man. Pag abot sa Lucas 24, giablihan gyud sa Ginoo ang ilang mga salabutan sa iyang mga tinun-an aron makasabot sila sa kasulatan. Nga naman close man ang ilang hunahuna gyud. Wa man sila Espiritu Santo. Unsay giingon sa Ginoo na tanawa. Di tarungan lang gyud nato pagsabot ba. Unsay giingon din na kamo mao ang akong mga saksi niining mga butanga. Og ako mismo mao ang magpadala kaninyo sa gisaad sa akong Amahan, ha? Apan kinahanglan maghulat kamo dinhi sa siyudad. Ayaw sa mo pagbuhat, paghuwat sa mo dinhi, hangtod nga masuluban kamo sa gahom nga gikan sa kaytas-an, kano sa man ni nahitabo. The day of Pentecost. Wala lagi na siya problema. Pero kinahanglan ang pattern nato atong kuhaon. So, bro, ano na lang bro, hindi kita ni manghuman. Basta nga mo bro, among tumanon ang sugo ni Kristo. Kundi ka mo tuman, wa na may anak. Wa na may anak. Kaya mo ang among gisulod ang Ginoong Kristo man. Si San Pedro kon mo ingon nga, dili na mo munyag ha sa Amahan o gusto ako lang ngalan na. Wa man mag-ingon. Sa ato pa, sakto gyud ang Katoliko. Nga ang gituman gyud nila ang Ginoong Kristo.
Nasakto kung di ka motuman sa Ginoong Kristo, aw imo Nakay. nang tulubagon sa Ginoo. Bible study na, Bible study na. Imo nang tulubagon. Basta kami amo na kang gituganan. Yang sugod gid sa Ginoo, iya gong gitugon nga dili, why problema lagi na. Ang dito man nasugo sa Ginoo. So mora to bro, di na ta magtaas ana basta ang amo gituman namo ang Bible study na, Kristo. Bible study na. Bunyaki sa kalandsamahan sa anak o sa Espiritu Santo. O kung dili mo musulod anak, inyo po na siya nga kagawasan.